matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes, Pizza 27 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonoy B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, partially functional ang Upper Super Health Center sa Dikilaan og Del Carmen. Rotary Club miduyog sa pagselebrar sa World Polio Day. Mga estudyante sa Iligan nagtigi sa pagsulbad sa lain-laing challenge bahin sa cyber security. Sa kauluhan, materyales sa government project overprice og 50%. BI nagpahimangno subay sa repatriasyon sa unom ka mga Pilipino gikan sa Cambodia. Sobere gisuportahan ang mas taas nga pondo alang sa Department of Agrarian Reform. Balita sa gawa sa nasod, US passport ninaog ang ranggo nini sa most powerful passport. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kapulisan sa China giaresto ang mga Kristohanon nga apil sa underground search network. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giklaro ni Dr. Glenn Manarpaak, officer in charge sa City Health Office, nga partially functional na ang duha ka Super Health Center sa Iligan nga nahimutang sa Barangay Del Carmen o Barangay Dikilaan. Sumala pa ni Dr. Manarpaak nga kompleto na ang Super Health Center sa Dikilaan o gatanyag na kini o mga serbisyo sa katawhan samtang kabulo ang ilang pagpaningkamot nga mabutangan og tubig ang pasilidad. Gatanyag usab og prenatal services ang Super Health Center sa Del Carmen og target nila nga sa sunod nga semana nga madungagan og laing serbisyo sama sa consultation og immunization. Gipasabot ni Dr. Manarpaak nga padayon ang ilaang paningkamot nga ma-fully operational na ang mga pasilidad kay makatabang kini aron maminusan ang mga pasyente nga gapat-check up sa City Health Office. Dugang pa niya nga samtang kamulo pa ang proseso aron ma-fully operationalize na ang mga Super Health Centers. Anaagihapon ang mga existing health center sa Dikilaan ug Del Carmen aron maghatag og health services. Dugang pa ni Dr. Manarpaak nga target nila nga sa dili pa matapos ang bulan sa Nobyembre karong tuiga, ma-improve na kung dili man ma-fully ang operasyon sa Super Health Center dinhi sa Iligan. Gisaulog sa Zone 2 sa Rotary International District 3870 nga gipanguluhan ni Richie Robio ang World Polio Day pinagi sa pagpang-immunize og polio vaccine sa mga kabataan nga nagedad og 5 anyos paubos. Giila ni Darwin Manubag, ang City Administrator, ang dugay ng advokasya sa Rotary Club nga hingpit na nga wagtangon ang polio sa nasod. Diin dako og natabang sa pagpakunot sa sakit pinagi sa ilaang fundraising
fundraising ug awareness sa campaign. Giimbitar sa Rotary Club ang mga inahan sa barangay Bahayahay nga adunay anak nga pwede bakunahan. Gipasabot sila sa mga doktor sa City Health Office bahin sa kamahinungdanon sa vaccine o benepisyo nini pinagi sa usa ka lecture. Ang polio o poliomyelitis usa ka makatakod nga sakit nga atakihon ang nerves sa spinal cord nga mahimong hinungdan sa pagkabaldado o bisan pa sa kamatayon. Nagtigi ang 5 ka team sa mga estudyante sa college gikan sa St. Peter College, Iligan Medical Center College ug Mindanao State University Iligan Institute of Technology sa pagsulba sa lain-laing challenge nga adunay kalabutan sa cybersecurity pinagi sa Capture the Flag Challenge. Ang Capture the Flag Challenge usa sa duha ka cybersecurity nga naglangkob sa mga problema nga gidisenyo aron sulayan ang kahana sa mga partisipante sa pag-hack, pag-analisar o pagpanalipod sa sistema. Sumala pa ni Clark James Simblante, Endpoint Security Engineer sa Cybersecurity Division sa Information and Communications Technology Center, nga tumong sa aktibidad nga mas ma-improve pa ang kahanas sa mga estudyante o institusyon na bahin sa ilang kahibalo sa cybersecurity. Diin aduna kini skill sama sa ethical hacking, problem solving o computer security. Nag-una ang team major exploit sa emisyo IIT o nakuha ang ganti nga 5,000 pesos. Gisundan sa team Piudizal sa IMCC nga dunay 4,000 pesos o ikatulo ang team TBE sa IMCC o nakuha ang premyo nga 3,000 pesos. Ang Hack Quest Iligan 2025 Capture the Flag Challenge kabahin sa pagselebrar sa National Cyber Security Awareness Month nga gipasiugdahan sa ICTC kauban ng Center for Digital Iligan Innovation and Sustainability. O karon sa balita sa kauluhan, gibulgar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga naghinumbra og maayo ang overprice sa mga materyales nga mga proyektos kagamhanan halos hangtod 50% sa departure speech sa presidente alang sa pagtambong niini sa ika-147 nga ASEAN Summit sa Unrelated Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Gisulti nini nga lakip sa mga overprice nga materyales mao ang asfalto, steel bars o semento. Nabuko sumala pa niya ni DPWH Secretary Vince Dizon ang overprice materials sa pagpadayon sa iyang investigasyon sa mga maanomaliang programa sa ahensya. Tungod nini gitun-an na sa DPWH ang pricing sa construction materials. Busa gitahasan sa presidente si Dizon nga ipaubos ang kantidad sa mga materyales gikan sa 50% aron nga makatigom og capital outlay spending sa gibanabana nga 30 ngadto sa 45 bilyones pesos og masigurong haom ang gastos sa DPWH sa presyo sa merkado og masiguro nga mapahapsay na nga magamit ang pondo sa katawhang Pilipinon. Ang matigom sumala pa sa presidente mao ang mamahimong magamit sa serbisyo sa panglawas, edukasyon, pagkaon sa gikinahanglan nga mga kabus nga mga Pilipino. Nagpasidaan ang Bureau of Immigration BI human sa padayon nga pagtaas sa ihap sa mga Pilipinong illegal nga migawa sa nasod aron magtrabaho sa lain-laing bahin sa Asya. Gipasidan-an ni Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado ang mga gusto nga magtrabaho sa ubang nasod mahitungod sa pagdaghan sa mga illegal nga nagtanyag og trabaho sa lain-laing nasod sa Asya. Samtang nag-anam kadaghan ang mga mangingilad nga recruiter nga nang biktima og mga Pilipinong nangita og trabaho sa abroad. Ang unom ka repatriates, duha ka lalaki nag-edad og 29 ug 27 ug upat ka mga babae nga nag-edad og 21, 26 ug 29 ang miabot niadtong Miyerkules sa buntag gikan sa Phnom Penh, Cambodia. Sumala pa sa BI, isa sa unom ang miagi sa illegal ruta o backdoor sa Palawan, samtang ang lima nga migawa sa nasod isip turista gikan sa Maynila.
Isa sa mga biktima ang unang target sa ilang operasyon mao ang taong nagtrabaho gikan sa balay sa Estados Unidos. Giasoy sa unom ka biktima nga nangayo ngadto kanila og kantidad nga $2,000 hangtod sa $8,000 alang sa ila ang kagawasan. Apan gipili nilang antuson ang sitwasyon. Usa kanila ang nakaeskapo sa dihang gisugo kini nga moadto sa usa ka mall aron mo palit og mga gamit. Sumala pa sa BI kasagaran sa mga biktima nga napatuo sa peking job advertisement o nag-agni sa taas nga sweldo busa miapil sa mga scam hub. Sigon pani Viado gipakita sa kaso ang bag-ong taktika sa mga traffic syndicate nga gigamit ang Cambodia isip source, transit o destination country alang sa human trafficking. Gipahayag ni Senate Majority Leader Juan Miguel Migs Zubiri ang iyaang suporta sa dugang pondo alang sa Department of Agrarian Reform alang sa national budget niini sa 2026. Gidaig ang ahensya sa malampuso niining pagpangapod-apod sa kayutaan o suporta sa mga mag-uma sa pagdungog sa Senado mahitungod sa balaodong budget sa DAR. Gisulti ni Zubiri nga angayan lamang ang departamento alang sa pagsalig sa mga mag-uma tungod sa consistent niining mga gihimong serbisyo. Sugod pa sa Hulyo 2022 hangtod sa Agosto 2025 nakahatag ang DAR og kapin sa 242,000 ka mga titulo sa mga yuta dungan ang pag-isyu og sobra sa 401,000 nga debt condonation certificates nga nakapagawas sa 3,322,000 ka mga mag-uma gikan sa 41 bilyones pesos nga utang sa yuta. Gawas pa nini na patukod usab ang 213 ka irrigation system gikan sa 344 ka farm to market roads nga sumala pa sa survey sa Commission on Audit niadtong 2024 nakatabang kini sa pagtaas sa kita nga 93.65% sa mga mag-uma sa Bukidnon. Kalabot ini una nang gihangyo sa DAR ang 28 bilyones pesos nga pondo sa 2026. Apan naaprobahan lamang sa Department of Budget and Management ang 17 bilyones pesos lamang nga mahimo sumala pang makaapekto sa mga programa sa ahensya sama sa persilicision sa collective land titles. Gisaway usab ni Zubiri ang kakulangon sa pondo labaw na sa Bukidnon og nanawagan nga dungagan ang pondo sa DAR isip money well spent. O karon sa balita sa gawas sa nasod, ninaog ang ranggo sa US passport paggawas sa top 10 most powerful passport. Kini nga resulta gipagawa sa Henry Passport Index din ana sa rank 12 ang US passport kauban ang Malaysian passport nga adunay naghatag og visa free access sa mga katawhan sa 180 ka mga kanasuran. Kasamtangang ana sa top 3 most powerful passport ang Singaporean 193, South Korean 190 o Japanese 189. Kaniadtong tuig 2014 nataho nga ang US passport ang numero 1 sa listahan. Basihan sa naasong index mao ang mga kanasuran diin makasulod sa nasod nga walay visa. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giaresto sa kapulisan sa nasod sa China ang usa ka pastor nga nangulo sa usa sa pinakadakong underground church sa nasod nga adunay 30 ka mga miyembro. Tungod niini gisaway sa Amerika ang nasod kalihukan sa Chinese Communist Party o gitawag kini nga kalapasan sa katungod sa gawas ng pagsimba. Ang nasod crackdown gihimo tungod kay gidili na sa nasod ang mga kasimbahanan nga dili mapaubos sa Free Self-Patriotic Movement. Apil usab nga gidili sa gobyerno sa China ang passport og kon pagpost og wali nga wala gikonsulta o gipaagi pagsusi sa State Administration for Religious Affairs. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang low pressure area gibanaban ang anak ni mahimutang sa 260 kilometros sa west of Dipolog City, Zamboanga del Norte nga gipakusog nini ang gitawag nga Intertropical Convergence Zone.
nga makaapektar sa Palawan, Visayas ug ingon din sa Mindanao. Ang share line makaapektar sa dakong bahin sa Northern Luzon. Ang Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, BRMM, Batanes, Babuyan Islands, Bicol Region, Eastern Visayas, Aurora, ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ang makasinati paghapon karong adlaw ug madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa low pressure area, share line, easterlies ug intertropical convergence zone. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 5:50 ug mosawop unya sa alas 5:30 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug maingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.